ihatag ka namo ang matag usa nga proteksyon nga sa biyahe, Father God, na maabot kaming tanan, the safety, ug salamat po kaayo Ginoo sa kanunay, dili sa mga kakulangon na mo diha kanimo, kanunay po kami nangayon kapasayloan sa mga kalapasan, sa unahuna, sa pulong ug sa buhat. Salamat kaayo Dios, ikan karon nga takda ka Ginoo sa kabutagon ang pagasundan ang amo ang grand reunion sa Damag Clan. Salamat kaayo sa imong walaan nga presensya nga maging kanamo, uban ang kalipay, panaghiusa nga imong ihatag sa matag usa namo ka mga kaigsuonan diha sa imong tubangan. Ug salamat pud kayo Lord nagibag sa mga relatives nga wala pa naabot karon nga nagabiyahe pa. We pray for divine protection po sa ilang tanan na makaabot sila nini nga dapit nga wala siya kakulihan sa dalanon o sa ilang mga sakyanan. Ug thank you Lord throughout the program ug sa niya tud mahuman Lord. Salamat na ikaw magauban ka namo ang kalinaw gid Lord maghari ang kalipay uban gid Lord ang imong balaan nga presensya. Panalangini ang tanan nga magdumala ana nga buluhaton, panalangini usab Lord ang mga sponsors ang tanan nga naga-effort, nagatrabaho sa pagpangandam ikaw Ginoo magabalos Ginoong Dios sa usog ug sa mga panalapin Ginoong Dios nga ilang gi-render karon nga day. Thank you Father God. Ug kanang tanan Ginoong Dios ang ginasalig, ginatunggian niya lamang sa pangalan ni Ginoong Jesus. Amen. In the name of the Father, the Son, and the Holy